matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, pizza 26 ning buwan sa Pebrero ning tuiga 2025. Sangan sa to station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-ISR Kabisaya Nunebi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, agricultural o fishery inputs gihatag sa mga mag-uma sa Barangay Bunawan o Barangay Hindang. Mga estudyante gitudloan pagpadayag sa ilang emosyon pinaagi sa pagdrawing. 8 sa napulo ka SGLG indicators nga na-accomplish sa LGU Iligan. Sa kauluhan, Korte Suprema, ipakominto si Francis Leo Antonio Marcos sa pag-atras nini sa eleksyon. BPI magpahigayon og inspeksyon sa mga bodega sa Sibuyas luyo sa pagtaas sa presyo nini. Philippine Coast Guard og PDEA napugnan ang pagsulay sa pagsulod sa barko nga adunay kargang 5 katoneladang shabu. Sa gawa sa nasod, US Army gibawal na ang mga transgender sa enlistment o transition procedure. Balita sa kinabuhing Kristohanon, International Christian Concern, gihinumduman ang usa ka dekadang anibersaryo sa pagkamatay sa 21 ka mga Kristohanon sa Libya. Kini ang ulohang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gipanghatag ngadto sa mga mag-uma sa Barangay Hindang o Bunawan ang mga agricultural o fishery inputs nga gikan sa ahinsa sa Department of Agriculture sa tabang sa City Agriculturist Office nga gipanguluhan ni Mary Ann Bailey o Kevin Fernan ang focal person. Lakip sa mga gihatag nga gamit sa pagpanguma mao ang mga abono, binhi sa mais, laminated trapal o mga kahon. Makatabang kini sa mga mag-uma sa pagpauswag sa produksyon sa ilaang agrikultura ug tabang sa pagpakigbatok sa kalisod. Mitambong usab sa distribution si Armin Aloro, ang head sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ingon man ang representante sa Pelmico Foods, kini aron na masiguro nga dali nga mahatag ang mga gamit sa pagpanguma sumala pa sa gikinahanglan sa mga benepisyaryo. May pahayag sa ilang emosyon ang mga estudyante pinaagi sa pagdrawing sa gihimong expressive arts exhibit nga mga guhit ng damdamin nga gipahigayon sa Robinsons Mall sa nakalabayng adlaw. Ang aktibidad gipanguluhan sa Motivational Philippines nga gahatag og psychosocial support sa mga individual. Diin pinagi sa arts mapagawas nila ang ilahang anaa silang hunahuna, gibati og emosyon. Sumala pa ni Lovely Jane Inso, estudyante sa Lyceum of Iligan Foundation, nga makaayo kini kay bisan dili makasulti sa baba apan mapadayag ang emosyon pinagi sa pagdrawing. Kini ang ikatulong tuig sa mga guhit ng damdamin nga subay sa kasaulugan sa National Arts Month. Ang expressive arts exhibit mulungtad hangtod sa Pebrero 28 ning tuiga.
Gibutyag ni Darwin Manubag, City Administrator nga daghan na sa assessment criteria sa Department of the Interior and Local Government alang sa Seal of Good Local Governance SGLG ang nakabot na sa lokal nga kagamhanan. Ang LGO gina-assess sa DILG base sa lain-laing indicators sama sa financial administration, disaster preparedness, health services, peace and order o guban pa. Kung makomply o mamahimo sa LGO ang matag usa nini nga serbisyo base sa gabayan sa DILG, makakuha kini og taas nga marka o score. Kung taas ang LGO o makuha ang marka, posible nga makakuha kini sa SDLG o pasidungog. Tumong sa SDLG nga magdasig ang mga LGO nga mamahimong epektibo sa ilang pagdumala o paghatod og serbisyo. Ang SDLG ga-promote sa transparensiya sa kaakuhan o pag-perform sa LGO sa mga responsibilidad og tulumanon ini. Kumpiyansa si Manubag nga sobra 90% na sa mga indicators ang na-comply sa lokal nga kagamhanan. Sumala pa ni Manubag sa pagsugod sa administrasyon ni Mayor Frederick Siao, ana sa kapin 40% pa ang nakabot sa syudad. Karon ana sa napulo ka indicator sa SDLG og 8 nini ang na-accomplish na sa syudad. Gilao man ni Manubag nga mahuman karong tuiga ang duha nga nahabilin nga indicators aron makuha sa LGO ang SGLG. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gulas pamantalaan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitana ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Gitahasan sa Korte Suprema si Francis Leo Antonio Marcos nga magpatinaw kung ngano nga dili siya angay nga ma-cite in contempt human niyang gibakwe ang iyang kandidatura sa 2025 nga senatorial race niadtong Enero 21 ning tuiga. Mainumduman nga gitugutan sa korte si Marcos nga mudagan human kini mag-isyu og temporary restraining order batok sa Komisyon on Eleksyon. Una nang gideklara si Marcos isip usa ka nuisance candidate sa Comelec niadtong Disyembre 2024 apan human kining gitugutan sa korte nga mo kandidato sa pagkasenador na desisyonan usab niining bakwion ang iyang kandidatura niadto lamang Enero sa kasamtangang tuig. Busa sumala kang Supreme Court spokesperson Attorney Camille Ting, gitahasan karon sa Supreme Court si Marcos nga magpatinaw sulod sa 48 oras kung nganong dili siya angay i-cite in contempt tungod sa iya ang aksyon nga walay pagrespeto sa proseso sa Korte Suprema. Samtang sumala pa kang Comelec chairperson George Erwin Garcia, gilauman na niya nga papanubagon sa korte si Francis Leo Antonio Marcos sa iya ang nahimong mga aksyon. Magpahigayon ang Bureau of Plant Industry BPI og inspeksyon sa mga bodega sa sibuyas aron masayran kung aduna ba'y nahitabong hoarding o pagtago sa supply. Kini ang subay na usab sa nahaunang kamanduan ni Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel Jr. nga bisitahon ang tanang cold storage sa facilities sa tibok nasod kung asa nakatago ang mga sibuyas. Sumala pa sa BPI, kinahanglan nga matumbok kung gitaguan ba ang mga bag-ong ani nga sibuyas luyo nga ibaligya sa mga merkado. Gilaomang mahuman sa BPI ang mga gipahigayon niining serye sa inspeksyon sulod sa 4 hangtod sa 7 ka mga adlaw. Sumala pa sa Department of Agriculture kung madiskubrihan nga gitaguan ang binulto nga sibuyas, tumbukon kini isip hoarding o pagsulay nga manipulahon ang presyo sa sibuyas. Kinsa man ang matumbok nga naghimo nini, sigurado nga mapasakahan gayud og kaso base sa pagbanabana sa Department of Agriculture. Aduna nay angayan nga aduna nay mga bag-ong giani nga sibuyas sa merkado tungod kay anihan ang natakda sa bulan sa Pebrero ug Marso. Niadtong katapusan semana gikataho sa Department of Agriculture nga gibaligya ang pulang sibuyas sa kantidad nga 140
ngadto sa 240 pesos kada kilo, samtang ang puting sibuyas ang gibaligya sa kantidad nga 90 hangtod sa 150 pesos kada kilo. Base na usab sa paglibot sa bantay presyo team niini sa pipila ka merkado sa Metro Manila. Napugnan sa Philippine Coast Guard o Philippine Drug Enforcement Agency ang usa ka barkong mosulay sa pagpasulod sa dagkong bulto sa illegal nga droga dinis Pilipinas. Sumala pa sa Philippine Coast Guard ang naasong barko ang anaa kini sa gawas pa sa Exclusive Economic Zone sa Pilipinas hadol sa Mindoro. Sumala pa kang Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Gaban, gipahigayon sa duha ka ahensya ang operasyon loyo sa daotang dagan sa panahon. Gamit ang mga maritime assets sa Philippine Coast Guard, nahimo nilang pugnan ang barko nga misulod unta sa teritoryo sa Pilipinas og naabog kini pahilayo sa nasod. Gidudahan kini nga nagkarga ang naasong barko og 5 ka toneladang shabu nga gibana-banang nagkantidad og 34 bilyones pesos. Kini mao ang base na usab sa intelligence report nga gihuptan sa PDEA. Gisulti ni PDEA spokesperson na Joseph Frederick Kalulot nga base sa ilang intel report, mosulod unta ang barko sa Pilipinas kung wala kini napugngan sa mga otoridad. Sa kasamtangan, wala pa gipagawa sa Philippine Coast Guard ang nahimutangan sa barko kung asa usab kini nagagikan. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gipirmahan ni US President Donald Trump ang executive order nga nagbawal sa mga transgender nga malista sa US Army og sa pagtugot nga makahimo og transition medical procedure alang sa mga kasundaluhan. Sumala pa ni Trump nga dili angayan nga ang respetadong army sa tibok kalibutan sagulan lamang og gender ideology. Dugang pa ni Trump nga ang bakak nga gender ideology walay lugar sa standard sa military service. Lakip usab sa nasong executive order mao ang pagbawal sa operasyon nga adunay kalabutan sa pagplano, paghimo o pagpadayon sa pagkahimong transgender sa mga sundalo. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gihinumduman sa International Christian Concern ang pagkamatay sa 21 ka mga Kristohanon nga gipunggutan og ulo sa ISIS dito sa nasod sa Libya. Human nga sila wala nilimod nga isalikway nila si Hesus isip bugtong nilang manluluwas. Ang nasoy mga Kristohanon gilangkuban sa 20 ka mga Coptic Christians gikan sa Ehipto ug usa ka Kristohano nga gikan sa Ghana nga mga nagtrabaho sa Libya. Sa kasamtangan, ang ilahang kamatayon mao ang nagpaila sa International Christian Concern nga magpadayon sa buluhaton alang sa Dios. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang share line padayon makaapektar sa eastern section sa Visayas, northeast monsoon ang makaapektar sa Luzon. Ang eastern Visayas, northern Mindanao, Caraga ug ubang bahin sa Visayas ug Mindanao, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon, Metro Manila ug ubang bahin sa Luzon ang makatagamtang paghapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa pagulan-ulan kini tungod sa epekto sa shear line, easterlies ug hanging amihan. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 29 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:15 ug mosawop unya sa alas 6:03 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug maingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati
ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.